Alright, what's up mga kalakwatsa? Naday karon sa SM Series Cebu. So nakabiyahe karon na sa upak-upak. So gitry ra pud na ako og vlog na mga tao para medyo maanad-anad ta gamay. So nato sa ground floor karon. So sige no. Kinanigre ni mo vlog na sulod sa mo grabe ka. Wow. Pero yeah, nato na ito ang kagaling mo, mag-vlogger mo na ito. Mag-vlogger mo na ito. So, ako gipabot karon, ako gipa-develop na picture, so ako na pa-abot dun. So, mga 7 pa man daw makuha. So, lari-lari lang sa ta. Pier owner. So right padong day ko sa Bohol. Coraisa, first time nila ako travel ng Bohol nga Coraisa. So yes, banta guys. Baka sa ticket dire. Let's go. So gamay ng update lang mga kalakwatsa. So nanako sa bar ito pa na. So right 7:45 pa lang. So, tuloy na lang po mag-vlog na sa biyahe namin. Medyo lang kaasad. Tapos, isod kayo i-vlog. Ilagay ko dala. Alright, so nagkitaan nyo na natas sa tubigon. Alright, let's go. A few moments later. So, mao na to mga kalakwatsa. So, sa akong pagkamaw, no, nag-vlog daw ko sa bus pero pwedeng hinaya sa akong tingog kaya lagi dagang kaintaw. So, adala na pa niya sa kapoy. Ikan pa ba ako duty nga ni-travel na ako dari sa Maribuhok or sa Tapugan, I mean. So, kaniya akong biyahe karon sakay kong series. Pabiyahe rin siya para Maribuhok. So kita-kits na lang dito, montage lang ni ako na lang idab ang akong i-vlog diri kay pwede nyo hinaya sa akong tingog. So let's go. Ako sa atong location na sa atong destination. So medyo doka na. So hugma na lang tamoy survey kung sa gid akong tumawon diri. So narita karon sa Maribuhok, Bohol. So kita-kita og mabuntag kadto ra kay just 3, 2, 1. Let's go. Hello, good morning. Hello, good morning. So right, may buntag na. So naata karon sa Punta Cruz. Right, Punta Cruz, Maribuhok. So karon lang ko naka vlog sab kay ganin na pagmatanan mo. Bisito ka yun no. Then wasag ko ka vlog patang dire kay nag-Norman. So ako nag-drive bisod kay vlog. So yes. Sorry may karon dire. So ako rin kauban to ara guys. Layo kayo ni magpakita. Hi vlog sa duy. So right. So narita karon tubangang bahin diri sa kwan sa tower watchtower day. So pwede sa day musulod. So right, sa tawagan na bi Geographic kasi mga sa mga inani gani
Response sana. Kasi tawagan ni kanina ni ba? Makita rin na to guys. Alright. Global Jail Park. Santa Cruz Watchtower. So, manatod diri sa sulod sa Watchtower guys. Mo ni original ba? Original na siya kay himo na ni balik. Bisag. Corals mo ni no? No? Diba corals ang dapat na ba? Corals mo ni sa karang panahon. So corals ilang gipang dapat na ni tapos kana bitang one eggshells. Dito. Sakto dito. Mas taas. Ayun, so sige sakata guys. Alay dari ba dari? Hindi mao dari good. Gago! Ay, dan. Hello. So, okay. Asan ka na sa? Right. So, kita na to no. Dan sa iyang kilid-kilid. Para kanji siya. Right, na nakita sa Watchtower. Wow. Wow. Oh my god. Ano yung tsura no? Kung nakaka-south siya, makita niyo dito. Kung saan dito dapitan? Love. Saan dito dapitan? Tagbilaran. Okay. Alright, so yeah. Medyo kuya lang yun no? Kapag kita kung sa kataas. What's up mga kalakwatsa? So, yeah. Ligo na po. Ligo na po ko kaligog dagat. No? So, karan kaligog yung dagat sa Bohol. Pagkataw kamotes, wala yung kaligo. Plus karon, diri na kaligo ko. So, right. Samsang lang ta, chill lang ta, enjoy lang sa race day. So, sa mga taga Bohol diya, so comment down below kung sa may mga dool nga or sa mga nindot nga suroyanan diri sa Bohol. So, ligo-ligo lang ta. Lego. Mao na to no, so ato nang tapusod karon ang atong vlog. Salamat tayo sa pag-uban nako diri sa Bohol sa among trip diri sa Punta Cruz, Maribohol. So paki-like na lang, subscribe na lang pod para mas updated ka sa akong mga uploads po. So support Filipino vloggers, especially sa mga Bisaya vloggers. So this is Lakwachero TV. Let's go. Girl, my mood changed when you walked through the door. Before you came, it was tears on the floor. Girl, you so perfect, I think